Hi, good evening, guys. I'm your DJ for tonight. My name is DJ Weng. So, bago pa may nabot gikan sa panahon na may jail mi, no? So, bansa ko mga kauban sa trabaho. So, a little bit tipsy kay nag-inom mi tapos sa dihang ang gawas sa mga kauban kay manguli na dahil kaera gyud pantok on lami jud kay pantumbang mga hubon no, kay lagi manguli na. Kaya ang sabot alas 3 manguli sa kadlawon wa pay alas 11 makiguli nya nagsugod na untang krimen ginagmay kinanay man pakuit-kuit sa dapin kay gainom pakiguli naman sus lisod ni makauban tay mga tiguwang lami ra kay pang piktan kani ako mga kauban kani nga lipong ni gamay kani naka-violet tapsing Ulangan. kani bitong feeling nga makayon kag kani mao na gyud ni padulong na gyud ni tapos magawas sa imong mga kauban nga og uli na ta hutda na yun na dali ang tagay hutda unsay pagtuo sa tanduway juice lang muna next time pag naimamatay may medyo di manguyog og tiguwang no ano mga tiguwang matulog na lang di na makuyog kay maoy nakaguba sa ang kuan sa mga plano nanunta ko na ila na malit mig ice pulis okay na ta kay ito secure kay way dakop may tabo Step na ito mga kauban ay Sheena. So guys, kung gusto mo makaila si Sheena, i-subscribe. Oh, kung gusto mo makaila ni Sheena, i-subscribe mo yung akong YouTube channel at pakita ang tamang usay dagoy ng Sheena. Kani ako mga kauban, kauban sa trabaho kani. Kani isa naka-violet, gusto niya makigtagay gadanig 1 million, 0.5 million. Kaya makighubog yun daw siya. Kani isa, gimiskulag ka ba yung hindi mo tubag kay ay di ay nabisig tunghoy asing kuray puhunan kay kanis siya pagabi-gabi mo na mag-iitay mga inumay sa grupo ako dadala po kog bag kanin dadala kog shoulder bag kay aron ingon ba kana aron ingon dahang kwarta pero okay kwarta good kay wa ba wa kay sildo nagsugod ng tato na nato nang huit nako imong tagay besh lamion pag ito police unta sus mura bitaw unta ka ng minsubol na ang udlot ug sugod pero wa kasubol kay na imong asungot nga nakigkuan kanang tawag aning himbabag sa imong plano o napa may pizza dos last vigil mga ito no so kanilang sa aming gabi ha